Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Ato sa tagag pagtagad mahigala kay mura magutag okay ba? Mura tag makatch atong atensyon nga dunay bata estudyante grade 12 nga maghikog kay matud pa wa dawata sa dihang nagpa-enroll. Mura malarma magutayin anak kay karong panahon na ra ba? Mobalik na tag face to face. Ang mga bata uban murag excited nang mobalik sa face to face. Unya, naon sa mahitabo ang wadawata sa aligasyon matud pa kay gagmay grado. Tinuod ba ning maong mga aligasyon kay ginahan man siya ni sulti nga naguol ang iyang anak kay ni adto di ay mga higalang Hulyo 26 nagpa-enroll unya minghoy kay ni uli kay pati minghoyan ni uli kasamang buwan gipangutanan unsa man ka. Naguol siya kay wa kuno sa dawata nga nagpa-enroll. Pagka Hulyo 27, mao na lang na nianang pagka Merkulis nga kutlo sayang hinulaman niya kinabuhi kining maong grade 12 mga sukin tigpaminaw. Ano na inanay man eh? Ano masa siya dawata? O tinuod magaling na. Ikaduha anong gagmay sa kay grado buwan nga gikan pa man sa kwan? Module man ni buwan. Wa pa may face-to-face gani ni nga kuana karon panahon gud sa modular pa. To online mga kagalaan kung mahimo. Di lang gito sa istriktuhon alan. Padayon lang ta adto mga higala atong pag-eskwela mga kabataan kay ang man sa mabiyaan mga higalas panahon. So, mo eskwela lang gyud ka online, bisag problema mahigala signal or baka modular, bisag ka problema mahigala sa pag-answer sa mga modules kontra sa di na gyud ka eskwela. Pero mga maestra para nako buin. Ay ken. Dapat ila nang masinabdanon sila ba? Ug unsa magaling. Ato kuno tawgon ang Toledo Police Day. Og unsang hitabuan ni mga kagilaan kay karon rawating enroll ra baron, no? Kalisod basag kayo kaputong basad ni mga bata kung tinuod man galing nga mao ni rason nga naghikog ni mga higala. Kaputong ba sa mga bata kung mao ni ang tinuod nga rason? Ikaduha ngano man sad nga gagmay magrado kini mga bata, kini bata. Ngano man sad nga wa man dawata. Unsa may mga hinungdan. So mo na itong pagtagad mga sukid di paminaw kay tingali og na hiubos ni bataon sa baka. So ato rong gitawagan mahigala una o basahon ang kwan ipabasa na to ang blatter mahigala sang hitabuan Ginoo ko ting enrollment na basad. So careful mo diha kamong modawat sa mga bata pag-enroll labi na kung public school dawaton gini sila may din ng bata kay ni pakita sa interest nga mo eskwela buin. Parehaan ni tungod sa kakabos pod ang bata gani inusarang pa-enroll dito buin. Mo na itong pagtagad makagilaan kay maalarmam guta hapit na ba no? Karon ting enrollment na ba? That's tuloy niya ron si Police Master Sergeant Roy Olasiman sa Toledo City Police Station atong pagtagad mahigala niining mga orasa kay atong ipa-confirm una ni kining maong report mga sukin tigpaminaw. Nanas to nga linya inday kin atong pagtagad si Police Master Sergeant Roy Olasiman sa Toledo City Police Station mga suking tigpaminaw. Lahat ng tanong straight to the point. Sergeant Roy Master Sergeant Roy Olasiman, may buntag sir. Live taron sa DYHP RMN Cebu. May buntag sir. Yes. Attorney Rufil Banyok ni sir. Dito sa DYHP live ta karon. Sir among i-confirm tinuod ni nga dunay bata grade 12 nga
naghikog diha sa inyong lugar? Among blatter diri sir. Na ay nagikog sir, hinala John Mark Bor. Pwede ni mo ikaw may investigator ani sir? Taliabot pa sir, wala pa maabot pero iyang dutihan karon si Police Senior Master Sergeant Marciano Suarez. Aha, pero padung pa siya diha. Oh, mga alas 8 pa po to sir. Alas 8 pa. Sige sir, pwede mo mabasa lang ang iyang blatter sir? Yes sir, dadari sir. Maminaw mi sir, pwede ra sir? Suicide incident through hanging. Date and time of incident, July 27, 2022, 7:20 a.m. more or less. Time reported sir, murag nadugan siya kay Bukid Mangguni. Bukid. July, discover ang hikog 7:20, na-report diri, alas 3 na. Alas 3 sa hapon? Okay. Sitio Ganggaang, Barangay Puting Bato, Toledo City. Puting Bato, okay. Bukid na ni Puting Bato sir, bukid na kayo ni? Actually, kaning Puting Bato sir, bukid na niya. Kining Sitio Gaong-Gaong, stansya pa jud ni siya sir. Pero maabot na ni og 4 wheels kasakyanan. Potobra sa Puting Bato sir. O niya, kining sityo, na di na maabot ni dito, bagtas na lang ka. Motor. Motor, So, saan yung tabo, sir? Tanawan, ato ko nang tanawan ang fact, sir. Depression, sir. Ang fact, sir, naisgutang oras, pizza ug lugar, nanawag diri, concerned citizen, relative sa suicide incident, sir. Moto, spot dayon sa amuan o ang mga investigador para mo kandak og investigasyon sa nasgutang lugar. Base sa istorya sa inahan, kini si Estela, prior sa insidente, ang biktima sir ni adto na sa eskwelahan para magpa-enroll para sa iyang grade 12. Pagbalik niya sir, murag depressed kay kung pa sa inahan, kay pagpangutana sa inahan sir nga unsa ni tabo, ang biktima niingon ra sinahan nga wala siya dawata sa isa General Climaco National High School. Uy. Kada ato sir na lumon kuno na ang bata. Ini si John Mark Burha di sini niyo. Prior atong pagkauli pagkabuntag na-discover na lang sa kuwang ang biktima tutlo sa iyang kinabuhi, pinaagi sa pag-ikog. Ang usa ka pisi ang tumoy sa pisi gihigop sa kahoy, isang kahoy sinubutang diri siya nga ang pikas tumoy hugot sa iyang liog. Diin man sa sud sa ilang balay, sir? Or dito sa gawas sa ilang balay? Gawas na, sir. Kay punuan man ang gihikogan niya. Punuan sa? Wa siya gibutang man diri, sir. Kung punuan na. So, mo na nakuha na to ang report base sa inahan nga nag-uul ning bata kay wa siya dawata sa iyang pagpa-enroll. Sus, Ginoo ko. Oo. Wailain ko ng problema ng bata, sir? Actually, sir, lain mga kauban ako ko na ni. Oo. Kay investigador po kay wala pa sa mabot, sir. Wa man sa gibutang diri, sir. Why suicide note, sir? Kini mga bata, why suicide note nga gibilin? Wala po, sir. Wala suicide note. Unsa man kuno bata? Lunel ning bata, hilomon ning bata. Unsa man kuno? Wa sa idea ani sir dali. Unsay kuan ning bata? So li kaning gaong-gaong sir, distansya na jud kay ni dire. Distansya na kayo. Pero ang gisulti sa inahan magud wala laing problema ni bata. Kadto lang nga murag nagluya siya nanapit sa 26 kay nagpa-enroll ni bata, awa dawata kuno sa iya pagpa-enroll.
Oh, kay kining kuan sir, General Climaco National High School is another barangay naman eh. Oh, another barangay, no? So, baktas sa padoon kuno dito sa Pikas Barangay. Oh, sir, kay ang kining sitio Longgaon sir is murag boundary na ni sa between Puting Bato, Barangay Puting Bato ug sa General Climaco. Mao dito lang siya sa nagpa-school, nagpa-enroll. Nya kining bata ako no sir, tinuod din nga magbaktas ang kuno ni taon dito sa eskwelahan. Mo'y pungkol sa mga kwan sir. Oo. Mga nakailan niya dito, pungkol nila nila. Usa may trabaho sa mga ginikanan kuno ani sir? Wala man say kuan diri sir, kung say kuan. O sige lang. So salamat kayo sa pagbasa sa blatter sir. Unya ang atong investigator moabot unya para sa 8. Yes sir, pwede mo tawag og balik unya sir. Sige. Salamat kay Police Master Sergeant Roy Olasiman sa paghatag panahon na to. Okay, may buntag ya sir, God bless. May buntag. RMN Exclusive. Atong tawagon may galang DepEd ani. Ang DepEd atong tawagon mga kagalaan. Kini ang mga bata inani dili na siguro ano man kay kini sa istorya sa inahan. Kini bata ko na eskwela gani day magbaktas na ni padung to Pikas Barangay. So sa to pa interesado siyang mo eskwela. Interesado mo eskwela. Ngano man nga ni gamay man iyang grado o sang hitabo bago pa man ta modular pa man ta. Basin og lahi ang iyang ipakita nga katakos kung dili modular. Unya klarohon ta kuno ni pila may grado sa card aning bataa. Unsa may nahitabo? Ang inahan may gala kumusta man? Pwede ba may ano sa matay man taon ni Buin? Kaluoy sa doy. Kani masabot na to mga kagalaan nga gusto siyang mo eskwela. Kana kung wala yung problema but karon atong investigation may galas kapulisan base sa blatter mga kagalaan, base sa ilang sa sulti sa inahan tungod man sa pagpa-enroll. Wanang crucial kayo kanang investigator ka, crucial kayo na kung unsa gyud tinuod ning hinungdan. Kay kung mao gyud ning hinungdan may gala mao nga ato gining klarohon. So ang Department of Education atong tawagon ron kay balik na bata sa kwan. Basig na excited dengan ini bataan kay balik na ta sa face to face. Atong tawagon may gilas Dr. Salustiano Jimenez, ang atong DepEd Regional Director mga sukid tigpaminaw para ma-instruksyonan ning atong mga maestra diha. Atong mga eskwelahan, public school man nga ay lang kayo nag-instruktuhan nyo diha kasamang buhin. Huwag na magpa-enroll bata, labi na ka na bang mapakita bitaw nga ni adtong bata mahigala siya ra gani usa dito no pa-enroll kanang hatagan na gid og tsansa ba? Hatagan na tsansa. So ni tabu ang mandawata. Manang kwanta magduda ta. I hope ang DepEd atong hagiton nga imbestigara kuno ninyo. Kay ang pulis may gala nag-imbestigar maura man ito nakuha sa investigasyon nga mo na. Palawman ko ng investigasyon. Kay kung tinuod galing ni mahigala bida. Tanaw ni kadelikado ba sa di kini wata kasabot bang mga millennials unsa man kaputong sila ni ini mga sitwasyon na ron. Og kinahanglan ba ka og dugang pagpasabot mo intragyod ang Department of Education kay tungod ba ni sa eskwela base karon sa sulti mahigala sa inahan nining atong nakuhang report. So nag-ring na karon si Dr. Salustiano Jimenez. Mayon katubag mga higala ni mga orasa kay atong gitawagan o gahinaot pa mga higala nga maka answer siya sa atong tawag. Doc Jimenez nagring na iyang telepono. Basin og kwan sayo pa man po noon sa kabuntagon. Kay maalarma ta Malarma ta. Opening na ba gyud, ting enroll na ba gyud ron? Enrollment na mga sukid tigpaminaw. Unya mao ni mahitabo mga kagalaan. Pastilan. So, panahon mahigala nga ato mga magtutudlo, ato mga ginikanan, tingali po sa kabos lagi sa taon. Kung maning inahan, matod pa sa itong report nga na problema siya, wa ni magdahom ganing inahan, diyang ila unta mahigala ko nung kay pagka kung naman kasama buhay na hibawaan niya mauna, naghilak daw ko nung ni primero kay gamay grado ang iyang card. Posible ba kayo hagbong, no?
Oo. Ya kini gawin naning mga ginikanan ning labihan kakabusad kayo alan, di naman kayo ni makaatiman asikaso sa mga bata, mabitan ng public school ako, gikan man tag public school. Ikaw buin murag private school ka buin. Ato lang agi katawa murag kinis buin Alguno, utlosan ni gikan is agsungot. Kita ba public school? Elementary na, di mga classmate kini sa una. Paglalan sa mga nangaon may galawa, gyud tungas eskwelahan. Wa raman chinilas ang uban tiniil kapila man ta magasuod ng eskwelahan nga kuan. Noon og maanad na kag tiniilan makubala na sa ka, mura man pud mahigalag spike sa sapatos sinuon ang kubal. Kana makubala na po kadi na mahino kablutlag tunok sa noon buin. Kana mga kipi-kipi, kana mga touch me not ba nga mga tanom. Naman na mahigalay kan kana nga kipi-kipi nga matumba nimo mo paong siya ang iyang dahon. Mura siya mauwawon kayo pero mugitib mga higala ang iyang tunoklan. Ay sos, matunog ka na pero grabe na kagkubal di naman pod. Wala mga bata dito sa public school. O magkatsinilas mga kagalaan, katong sinilas kay gilaki-laki ana gani. Wala, ano mo na sitwasyon. Napay atong tikod mga higalang maunag kabuslot. Sa sinilas mga kahigalaan, no? So, naningkamot gyapon eskwela. Pero ang mga ginikanan anawa naman kung kayo na magkatagad dahil mga mga anak o mga dato na hinoon nga grabe ka pinangga na mga anak hatod guha mga higala sa eskwelahan ginamonitor gyud gawas ka dunay kuan napagani mga tutor napay mga kuan anak mamonitor gyud mayo okay na yung taong mga anak o kabos wa man pasagda naman lang kadito buin wani kay sikay wala kag-imo kini bata gani kani kay sikay nag-iya ha baktas pikas sa barangay kay nagpa-enroll pag uli, natingalang inahan nga nung luya kayong bata. Hindi pangutana, nag-uol kay wa sa dawata. Sus, Ginoo ko. Straight to the point. Di pa mo tubag si Dr. Jimenez. So, palihog ko kung ano atong gitawagan si Dr. Salustiano Jimenez sa Department of Education o ang Supervisor Toledo, palihog, imbestigaran ninyo ni, no? Kini ni ang General Climaco National High School. Kinsamang maistrahan na involved ini, palihog. Palawman atong investigasyon. Dili ko gusto ka ng I hope sad nga ang atong investigators police makahatag na itong dugang kung ano ba. O maumang galing ni mahigala, ang DepEd may mo intra ani. Ilan ning ayuhon pag-imbestigar. Naunsa man po si ma'am. Kinsa mang maistraha ang wa mo dawat. Kinsa mang maistraha sad ani hatag og labihan kagamay grado, no? Kung mauhon mga sukit tig paminaw. Or nanawag na ko niya kong amigo si Attorney Ray Galon, karon to taod mahigala atong pagtagad. Okay. So may buntag ni mo tol. Good morning tol. Minaw minimo diri sa kananan ni Fiscal Luther Masyon Sub-Zero. Namahaw mi. O may kay nagkuan mo diha, nagbike-bike mo diha tol. Pakuyugan niya ko bike-bike niya po. Okay, so si Attorney Ray Galon, may buntag ni mo tol. So, atong balik-balikan may gala, no? Layo kayo ni nga kuan ko, no? Ang distansya sa ilang barangay. Layo day ko no kasamang buwan. Atong giauhag, no? Basig naligo pa siguro si kuan. Si Dr. Salustiano Jimenez, mutubag mong gini na to. Atong balikan ron taod-taod. Ang maka-interview kita niya. Dr. Jimenez, mubalik may tawag nimo kay I hope ato ni mapalawman. Tanawon ko ni dito. Kining General Climaco National High School. Tanawon ning card sa bata kisa may hatag og gamay grado sa bata. Tanawon sa na, suportahan ang ngano po ni gamay grado pero og dili nang pudawaton buwen para nakuha dili kayo kuan gikan pa batas pandemic, wala ba ta mag-online ra ba? O wala ba ta mag face to face? Online ra ba to? Ikaduha, modular. Di makita maka-evaluate ko na ng modular buwen. Prangka-prangka lang pag-istorya. So kung mahimo, di lang kayo palabian og istrikto ng modular bitaw. Kini, paminaw ko, modular mo kini. Toledo niya. Matod pa sa pag-describe sa police, di na gani maabot og 4 wheels na sakyanan dito. Kana, hinoong habal-habal, maabot. So, kini, baktas-baktas itong napita. Wadili, gini, online, gani mga laptop ni mga bata dito. So, ari gini modular buin. Nya modular, gani ginikanan sad. Labi pa na ng pobre mga higala na. Trabaho, nya usahay ko labi na kung ang ginikanan. Labaw na ng imong anak gani. Kaya ang ginikanan panalitan, gani, grade 12 na niya. Ang ginikanan mahigala. Ibutang tala grade kutubra sa 4th year high school, nalabaw naman kay kung wapaning K-12, second year college naman So di nakakatudlo, alan. Daghan may rason nga ginikanan di katudlo. Number 1, bisa pa og professional siya pero busy siya kayo. Number 2,
wa digid sa professional. Wa diligid sa kuan pod, no? Igo-igo ra sa iyang grado wa sa ikatudlo. Daghan man na nga bitaw sa akong kuan mingon na akong paundang kong anak ka torneo kung ano man. Nay, kapoy kay modular torneo nya kami may pangutanon labad akong ulo. Akong giinan ayo lang og kuan paundanga. Kapoy lagi kay ako'y pangutanon sa bata. Daghan ang mga ginikanan na problema. Kay kinigong panahon sa modular mura magdili naman hinuon pabrayta nay og anak, pabrayta nay naman hinuon og mama. Ako lang nang giagi katawa mga sukid di paminaw. So, sa laktod nga pag-istorya, karon panahon modular, dili pa kayo inyon ta indaykin nga kung istiktuhon magyud gani nga mo resulta ba nga di nadawaton pong bata hinuon. Okay. Sumapadong sa grade 12. Unyawa mga higala makuan. Atong gitawagan. Anyway, karon taon na lang atong balikan na lang mga higala kay sayo pamansad. O sa kay basi na busy pa baka or basi pa kamata si Dr. Jimenez day unsa ba, no? Busy pa sayo kabuntagon. Akong kuhaon ang atensyon sa DepEd ani kay makaalarma ni oy. Nga nay bata mahigala nga naghikog namatay ang hinungdan kay naguol nga nagpa-enroll wa dawata sa iyang pagpa-enroll. Sakit kayong paminaon oy. Ina na yung ginikanan mahigala taon sad. Di lagi makakuan sa mga anak na day labi nanguling lang ginikanan dito kasagaran mag-uuma de nanguling diri. Sa oprasad ka kanang imong ginikanan mahigalang wa gani iyuta nga kaugalingon lan kay sa oprasad do na sa kay kwan dito unya manghuling ra ka dito mangrahar sa nang imong kapangitaan di nakakaakatar Straight to the point. Now tagantag pagtagad mga kaigsunan kay atong balik-balikan mahigala ang nahitabo dito sa Toledo City nga bukirang barangay ra ba ni mga kaigalaan, no? Sa ato nakuhang report, Puting Bato, Toledo City, itong doon ay naghikog, no? Nga bata mahigala, grade 12, unya tungod sa kaguol ni, nga dawata siya sa iyang pagpa-enroll. Sus, ginoo ko. Unya mga ginikanan ron, makarelate man, kay ting enrollment na rabataon. I-monitor ng mga bata din ha, no? Kung sa mga problema. Mo ni mahigala, itong pagtagad. So atong gitawagan si DepEd Regional Director Mahigala Salustiano Jimenez aron nga ato makuha ag reaksyon sab labot ani mga suking tigpaminaw. Lahat ng tanong, straight to the point. Dr. Salustiano Jimenez, may buntag dok, live daron sa DYHP RMN Cebu. May buntag Atty. Rofil og sa imong mga tigpaminaw sa DYHP Cebu, no? So og sa kaubanan nimo diha tanan. Dok. Sir Atty. Rofil. Live daron sa DYHP og sa IFM dayto dok og sa atong social media nga mga followers sad kining nakaabot na ba nimo dok do na manggoy usa ka grade 12 nga bata dito sa Puting Bato, Toledo naghikog ni matud pa sa investigasyon sa pulis og sila papangutana sa inahan kay naguol kuno nga wa dawata atol sa iyang pagpa-enroll para sa grade 12. Ato na actually naka-receive ko ana this morning nga balita og ato nang nanatay instruction to investigate the matter adto sa Toledo karong adlaw gyud Atty. Rofil, no? So atong itino gyud og unsa gyud tinuod nga nahitabo, no, kay murag sa ato ang palisiya sa Department of Education labi na gyud sa publikong tunghaan wala gyud kitay balibaran, no? So yeah, that's part of our instruction nga wala gyud balibaran nga bata nga moeskwela sa atong eskwelahan bisan pagalig hagbong ang bata. Kung hagbong din ato ang ibalik sa iyang level, no? Dawaton lang gihapon. So labi na gyud mingon grade 12, so mo graduate tay na. So possibly kanang bata din ra po na nag-eskwela sa iyang grade 11. So mao nay ato karong gipa-imbestigar. Dili lang sa kumukuag unsa gyud, no, nga unsa ka tinuod nga mao gyud na hinungdan nga tungod kay gagmay siya grado wala gikuan and then mao nang nag-suicide. So I will check on that and then sa ko nang giingon nanatay nanako gitawagan nga para mag-imbestigar didto kay pagkakaron di ako sa Bohol for the regional Mancom. So kauban ako ang mga superintendents, assistant superintendents
para sa meeting labi na kabahin sa tuang pag-abli sa klase puhon sa August 22. Oo, salamat kay Dok, nabisag na akas Bohol, imong gitubag ning among tawag, hibaw ko nga busy kay ka, pero ako gigang gitawgan kay ang investigation magud sa pulis, ilang gipangutanang inahan, wa gi kuno nila problema ning bataan, nag-uol nitong July 26 pag uli gikan sa eskwelahan kining General Climaco National High School, baktason para kuno ni Dok, sa to pa nagtanaw ko nga kining bata ako mauhon ni nga taga Puting Bato ni bakta sa padong sa General Climaco, interesado gini mo eskwela di ay kini mong bata kung tinuod magaling ni. Unya naghikog kay wa kuno dawata. So maayo at least nindot nga ikaw mismo ni hatag kamanduan. Nga imbestigaron gyud. Yes, kay wala na sa tuwa sa Department of Education, nagsige galitag panghangyo sa tong mga mga kami nga para mutabang sa tuwa sa Department of Education para hibaw sa mga ginikanan labi na katong na mga school age children nga magpa-enroll na. With that, nalipay galita kay ang mga panawagan nato gidungog po ni kanan maunang daghan kay nagpa-enroll even for the first 2 days sa Central Visayas hapit na tamo 500,000. So ning anak ka grabe ang kuan tungod sa tabang pod sa media kay kami sa DepEd di magyud mi kapinited even katong sa mga lagyo ng bukid no, but through the media to the radio maabot gyud ninyo tanan nasa asang mga suok-suok nga lugar. So with that at least ang DepEd sa Toledo mo ay ang atong supervisor dito Dok mo imong gipa-imbestigar ani karon. Ang superintendent karon the fact kay on leave no kay graduate pud taon iyang anak. So iyang timan. So lain ang atong gipa kuan dito pa-imbestigar possibly with the regional office nga ato ang gimando para ma-imbestigar gyud. Oo, kay do na may investigation sa pulis pero gusto ko nga kanang ang DepEd gyud mo imbestigar sa ani kay basig lahi po ng ilang angle ba. Unya dawas ana Dok katong maestra o kaning eskwelahan maapil gyud sa investigasyon. Yes, og mao nay gipasangil no. So allegation pa man ang atong kuan atong tanaw sa mga anggulo that is possibly part pero ako lagi akong gihunahuna wala man gyud tay pagbalibad mo ako apong murag mo nay talinghaga pod no nga akong hunahuna nga we keep on instructing our teachers, our school heads and all no nga members sa DepEd family nga wala gyud tay balibaran. Within fact sige gyud tag balik-balik ana. Unya kini ang mga teachers bandok ba nga matud pa basing gamay kuno ang iyang grado mo tay rason nga wala kana na ang dawata kay gagmay grado. Kung inani manggaling unsa may imong instruction do considering online man ta, pandemic pa, unya dayon modular man ta murag dili man gyud kayo lahi ra man gyud kayo sa face to face. Tingali unsa man istriktuhon gyud gihapon ang grado or considerate ang ato mga teachers considering aning maong sitwasyon? No, regardless of grades, Sir Attorney Rofil, wala tay gibalibaran. Mao galing nga og gagmay sila grado na tay remedial classes na paggipan. Oo. Yes, Doc. Oo. Murag kuan ang signal ni Dr. Jimenez. Hello. Yes, go ahead, Doc. Go ahead, Doc. Okay. Isan pa manggali og hagbong ato manggaling dawaton. So how much more kung nakapasar na siya. So at nagay tay instruction nga na remedial classes nga paghimuon para kung ang bata kulang no sa iya nakatunan mapun-an pa. So maandam gyud siya sa pag-abli sa klase karong Agosto 22. Dawaton gyud bahala na gagmay grado now. Yes. Except sa private schools kay sa private schools naa may discretion ang private schools nga modawat og dili basta bag-o pa. Pero kung ang bata pod naa dinha na sa private schools naa po tay palisiya nga kinahanglan ipatiwas sa bata ng graduha. Dili pod na siya balibaran nga karon gidawat sunod dili na pod dawaton except kana mga cases nga naagyoy nay mga problema nga nanay order no nga pwede siya dili dawaton but without such dawaton gyud gihapon ang bata. Unsa ganito'y circumstance Doc nga kanang bata panalitan grade 11 mo grade 12 lang ta siya mahimong dawaton pero ibalik na ka grade 11 kay di ka kapasar. Number 2, unsa ganito'y sitwasyon nga back subject lang? So kung pananglitan kung duha ka subject iyang hagbong labi na more than 3 units balik gyud siya sa iyang level. Okay. Kung wala siya makasamer. I see. Pero kung makasamer siya, mo-proceed gyud siya, makuan gyud siya, ma-promote gyud siya to the next level. Okay. Kanang back subject, unsa man na siya nga sitwasyon?
Usa ka subject lang. Nga back subject og nayo sa ka subject siya nga kuan, depende man sad guna sa subject kay by units man. Na may subjects nga 3 units, 2 units sa high school, so mo na tan-awon pod. So og mag-grade 11 na si usa ka subject mabilin, mapadayon gyapon na siya basta madara sa iyang schedule sa klase. Mao nang ipabalikon sila kung dili na gyud madara siyang schedule nga og ipuno pa ang bata wa na gyud pahuway kay mas siguro nga basin sayo kayo hangtod gabi sige na siya klase. So mo nang tan-aw po na nato because we are always for the welfare sa ato ang mga kabataan. Dok, amo kang balikan unya kung mahuman ang investigasyon nga imong gimando dito sa atong DepEd sa Toledo aron nga mahibaw may sa update sad niining mga panghitabo. Okay. Pero Dok, kanang additional question lang Dok. O kanang ako lang pahimusta ni panahon nga ni ata. Kumusta man ang atong face-to-face nga klase? Unsa ka ready na ang DepEd nato sa regional office sa 7 niining face-to-face class? Ang mga divisions 98% na nakain sa limited face-to-face. So at least that transition nanay ana nakuha ng mga bata o mga teachers na ana din by September 2 murag andam na ang Region 7 for the face-to-face. Ang atong mga classrooms do considering nga naagian ta og audit, kumusta man? Yeah, for the repairs na sugdan na pod with the help of the non-government organizations, ang atong local government units, daghan kay nagtinabangay. So murag all the entire community assisted, and with that kuan na gyud nato no except sa katong for replacement gyud nga bag-ong mga construction no pa gyud na human, but again we have also other strategies nga paghimuon nga implement sa mga eskwelahan para makuan lang gyud no ma-address gyud na siya nga challenge. And one of the intervention is for the shifting. So shifting ay morning session, afternoon session para ma-address yun. Nakadungog ko kato lapo-lapo, maingon sila nga di pa sila ready kay daghan ko ng mga buildings ang naguba ato sa bagyong Odette. Tanaw na to kay base ilang report, they are ready and they have been implemented. Lapo-lapo, even implemented 100% of the limited face-to-face classes. So with that kuan matanaw na unsaon gyud pagpaagi nga bisan pa magnay mga kakulang, and this lack of classrooms been our challenge even before during the pre-pandemic school years. We were able to implement the face-to-face classes, the full face-to-face class during that time. So unsa may mahitabo Dok og limited pa ni siya nga pamaagi, dili ba kapoy na sa mga teachers ka nato kung atong kay limited pa man ang atong pagbalik sa face-to-face? Sa pagsugod sa August limited, but during by November, so the instruction is to have the full face-to-face classes. So ang full face-to-face classes kaning November to man ang full face-to-face? Yes. But mag-start ang klase nga limited kano sa amang gid Dok? November 22. Magsugod ang klase. Ang mga eskwela nagsugod na before last school year. Okay. Kay akong giklaro na Dok. So karon enrollment na gyud mga panahon na. Sige nang enrollment. Yes. Nagsugod atong July 25 ang atong enrollment. So mo nang nalipay kita kay daghan-daghan na pod, almost 500,000 ang ato ang enrollees for the past 3 days only. Kumusta man ang atong mga teachers? Nabakunahan na ba tanan Dok? 98% of our teaching and non-teaching personnel in Central Visayas already been vaccinated, Attorney Rofil. So that is an indication nga usa sana nga ready na pod ang DepEd Central Visayas para sa pagpatuman no sa giawhag sa tuang presidente o sa tuang vice presidente at the same time secretary of the department nga mag-implement na og face-to-face class. So 98%, although gamay na lang, but yes. What do you think is the reason why the 2% is still not vaccinated? They have varied reasons, no? Daghan kay silang mga rason, but we are still advocating. We are still advocating more, no? And coordinating also with the Department of Health to counsel also those unvaccinated. So what will happen to those teachers who have not been vaccinated, Doc? Are they given the chance to continue teaching? Or what? Yes, ang amo lang ko we will look for sponsors para sa antigen test. They will be reporting and handling classes, so they have to have this tanang na ay antigen test.
In Cebu Province, Governor Gwen look for donors initiative para ang katong mga unvaccinated matagaan og kanang free nga antigen kit nga test para walay problema anyag balik sa klase. So kadtong wala mabakunahe, magsige lang ito sa antigen test. Yes, for now, no, nga naatay IETF resolution, and then we will observe that. But if there will be another issuance or resolution from the IETF relaxing sa anang requirement, then we will also implement the same. So kumusta naman ang atong ongoing enrollment, Doc? Yeah, malipayon ta sa again because ang media po ding tabang nato nga sigihag pahibao mao nang daghan kay taog enrollment na. Murag excited siguro mga bata ron nga gikan sa taod-taod nga modular nga mabalik na sa face to face. Yes. Oo. Kadtong mando ni Vice President Sara Duterte nga mo Education Secretary karon nga dili i-require ang uniform. Unsa may mahitabo ani, Doc? Actually, even before Attorney Rofil, sa public schools nato, uniform is not a requirement. We are not strictly requiring uniforms, no? There are areas nga wala uniform, pero naapoy mga ginikanan, gustong ilang bata mag-uniform, so ako na nato pugni. But again, it's not strictly demanded sa atong mga schools. Oo. Pero asa may tan-aw ni Budok, naa magikas DepEd, asa may maayo ang kananaang mag-uniform o dili mag-uniform? Both na ay pros and cons, no? Kaya naamagyod po yung mga ginikan kung ato gong istriktuhon og ayo labi na sa public schools. Gawas kung na ay mga sponsors nga moingon mo hatag og mga uniform, so we are happy to have that. Pero kung mga areas nga wala taw na magali po yung mga areas ng mga ginikanan gali kapalit og tsinelas ilang mga bata maglakaw lagi taw way tsinelas mo nang amo po nang gipangtan-aw andi din ang mga ginikanan. Kung wala ato nang gikuan sa to ang LGU or sa ato ang mga teachers nga mo sponsor pod pagpalit sa ilang mga tsinelas atong mga bata nga wala ta nga mo eskwela. So kining kamanduan ni Sara Duterte nga dili pugson mag-uniform, so wala na lang gyud uniform, Doc. Dili na ingon to nga makapalit uniform ang dili kay makabang na mahinoon. Dili na gyud siya matawag og uniform kay lain-lain man, pero kung naay kasulob kung like ang maginikanan sa una na sila uniform nya may pasulob sa bata, walay pagpugong ni ana. Dunay uban nga miingon, Doc, nga dili baka kuno duol ra kaayo ang opening sa laing school year. Nining atong opening sa November 2. So far dili siguro sa August 22 murag dili man siguro kay we ended our school year last June 24. So June 24 na human ang klase. From June 24 to August 22, so mao na number of days nga walay klase. Shape katong nagnairag remedial. So for me that would be enough. Ang kuan na siguro sa mga teachers kay after classes no report sila because they are also complying the forms. Oo. Kadtong pandemic, Doc, pamagito hinungdan nga na trigger na nga ang atong opening sa klase di ana gyud sa August. Tuloy-tuloy na gyud, Doc. Murag natiwasan na gyud ning kuan na. Mao na gyud ni. Yes. Kung ano na gyud na kay si Vice President at the same time Secretary Sara is already pushing on that, and there is already an issuance for the school calendar for school year 2022-2023, Sir Rofil. Yes. I wanted to stay longer pero nagkulat na magud akong mga SBSS and SBSS. Salamat kay Doc. Thank you so much. Salamat. Ano pa po ni sila balik? Sige. Thank you, Sir Rofil, Attorney Rofil. Salamat, Doc. Good morning. You're welcome. Okay, God bless. Sige, okay, bye-bye. RMN Exclusive. Si Dr. Salustiano Jimenez may gila sa Department of Education, igawas na to siya sa ilang conference room kay to sa Buholon doon aslay gipahigayon nga conference may galas kadagkuan sa Department of Education atong gitawgan manggod tungod ini naghikog mga higalang bata. So ilan ang paimbestigaran karon dito sa Toledo mga sukid tigpaminaw. Ato lang ko anog update ana og usa pay dugang update mga sukid tigpaminaw. Og with regard mahigala sa padayo na unya nga face to face nga klase guban pa ato lang gisingit nga mga pangutana mga sukid tigpaminaw. Pero pasalamat ang Dr. Jimenez kay bisan sa kabisi ayang gi tawag agi tubag ang atong tawag mahigala no puriyabuyag lang diri sa DYHP kita sa mo tawag sa DYHP day puriyabuyag mo tubag sa sila nato no aron nga importante nga makatabang ta sa pag-disseminate sa mga importanteng impormasyon.
Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tatak RMN, radyo mo nationwide.